Grabe lawas sa kong manok. Sakto sa preparasyon na yun. Di ba na manindog lawas nga. Lamig magkikinaon sa giya. Bungot sa ukok. Batit ikakit. Tarik ka na kurong simnahon ha. Pa! Uy! Aray! Saan ka? Pa! Daghagag ginaw mo maglakaw eh. Panay ng bisita na ko pa duha ka buok. Bungot sa ukok! Tiguhagin na imong pamisita. Hinsoda di ka ng mga butanga. Nanguyab na sila nako, pag ako sugdam. Yan, di pa ka maparda na, gwapa kay mong anak. Uy, paminaw ha. Kaya kanang imong itsura. Kinahanglan nga. Ato ginang gamito na imong kanang diskarte ba nga kanang makabuhi ka doon kanang kuan. Amahan kay mo may kanamahan mo. Wala ing bisyo. Kanang pagpadari, pagbugal. Ano yung kanang makahatag sila puhunan ako pinaagi anong yung mga uyab-uyab na sa Sugot ko, pili ko ito nilag isa, imong manok ato ihon. ayaw oy ayaw kay sila mo daan na itong pagkaon diri kinanglan na naging misita nimo kinanglan sila gimudaan na itong mga pagkaon saka makahatag sa tamba Dili ka maproud nga makauyab nako. wow ko na makuyab kay guwapa ka man pero ang problema diha ako mo'y maka-test na nila ako kinanglan pasado sila sa akong testing ba ako mismo mo kilatis nila Tay ha? oh Nya na. nya ano sa mo tumari Sige nga hapon. ako ikilatis sila ha Bantay ha? oh ako ikilatis sige na lako nito para nito kay Ano ko sa ilang inday chinchin. Sakto kayo. Kaya na ako'y ihatag niyang bulak sa pagmamahal na way kinutuban. Inubanan sa lubi parang iyang tunuan. Ang akong kasing-kasing. Wow. Naarasiya. Pagkaanya. Ibay! Bay. Ikaw hindi lagi na. Oh, ikaw sa lagi na, bay. Tay, kita ulit tadi na. Ako kasi ka na bagong kamera ba picture bago kisam nung gwapuha nang nasa lubi na. Ini ada kuha dia. Tukmo ba? Ano kuha oy? At tayo. Wa ko kailan mo nagtalikod. Kasan ka pa doon? Hari ko bay kay ibaw biya ka nga. Ana si Indi Cincin personado kay nako nya magisita ko. Na ako gidang regalo ni ha. Ya please. Wala pa kasang ka. Wala manguyabay pa ka. Oh. Ate Maria ya. Nga kuan lang bay kana nga congrats lang nato duha kung kisay sugto na. Kay ako bay mo adto sa ko nya. Mangisita sa ka. Amisita sa ko. Kana si Day Cincin. Kanang papa na sugarol kayo. Okay. Mao bitay ingon niya bay. Oh, mabito ko na ni ingon si Cincin ako magchat-chat sa mi Cincin sad. Mo nang dugay siya ko kay daghan na kay nanguyab niya. Ang problema, wa ka pasar sa taste ang papa kay demanding mo kay na. Mao lagi. Ya daw atong kanay mong buwak ko. Yung papa. Di man siya mo akong tagaan ni bay si Indi Cincin man. Iya sana. Ako muli kapinan sa lubi kay para sigurado gyud niya iyan ni dabaton. Kay og kinahanglan siya oche. Na atay chonuan. Ate bay ako bay. Pwede ko na igasa ni De Cincin. Kining kamera gyud palit ko kamera kay kato si De Cincin. Hilig mo to picture selfie or ba? Post sa Facebook ba? Sakto sa kayo bay nga kana imong gihatag kay imo naman ka kuna picturean. Maron di sad siya kalimot nako. Kuan ni bay. Bahala lang tanig kisay mauyunan siya papa. Oh, okay ra. Okay kayo. Sports lang taha kung kinasugto na to duha. Natural sport game na ta. Mao na itunay nga pagmamahal bay. Dali na. Ano kay migas ya bay. Ay na, say na. Iyo. Day Cin. May kanan na mo. Ada ako regalo para nimo day. Ay, salamat. Kanindot sa Dani, oy. Oh, para gyud nimo. Kanya ituno na sa inyong hotel. Dapat flowers for you. Bulak sa pagmamahal. Aris kini. Pa! Oh! Pa, nana akong mga kuan, love love. Ali pa. No. Ato sa ning kilatison kami sa inyo. Ato sa mga tanong interview sila. At parang parintil yan eh. Ila na asam. Papas. Kaya itong nang lakanan. Pizza gito kang anak no.
anak ko ni kuan sir kanang pa. Ba naman kanang Ay, kaya gusto na ko nga mahibaw. Si kaliwat niya tabang. Ay, mahibaw ang ibang anak na ko nga. Anak. Wala ni kalibutan siya pagkabatanon. ang balay good sir. Naaras umos sa inyo ha. Anak man ko ni Tino ba nga Tansang! oh anak. Pus! Bungot sa ukot! Ikaw yung anak ni Tino Tansang? Oh ako anak. Oo niya! Burag! Na may anak si Tino nga Tansang nga ginugdungog nga pisot. Diling to ikaw! Pagsuroy! Kuan Ay! Bungot sa ukot! Pwede ka matuli di ay! ang patuli ko lagi sir basta sumton lang ko ni yung anak ba. Uy, isa ay posible agbay sa dito. Ang akong anak, nahanglan nga ako pa mong kinatison o ila-ilahon. Di, bitso-bitso mo lang yung kini ako anak ko. Dili kato lang kayo. Pila ka mga laki, ano ako bupilig yun. Kaya, panas ko baon. Masabihin yung mga daan yun. Parang girigarluhan ako si Cincin og kamera sir kay kanang maampay niya kanang selfie ba. Mubungot sa ako! Kamera na! Wala yung mga kanang mga kabaw, ng kabayo, baka, baboy. Kanang kamera ko, makaon ng kamera. Sabi ni Papa, manguyab pa gani. Minyo uno na largo iyang ganahan. Dili, kinahanglan ng mga redri. Kanang naagid ha! Bawari ka na! Kamera! Kauno na ni mo ng kamera! Dili mo sir kanang regalo gana siya sir. Regalo ba nung sabi ako sir. Pa, para makakaon ka pa na itinunuan. Dili! Dili! Ana ako ano regalo pa noy. Bungot sa ukok. Uy, Ana ba? paminaw sa dong ikaw ha. Wa ka pa sa kong tisoy kay wa pa ka batuli. Batuli sa dito daan di kay. Sir, di pwede sir nga kuan sir mubawi lang ko sir. Mapatuli likoy ko lagi. Kailangan lang gini mo bumusod mo mga kanang bugmason sa kabagbay sa kabinuhat. Kanang andan na mo daan. Na ikabaw na baka na tuli na ana mo duso na ko wala akong Ito gusto. sir, di demanding sa kay ka sir. Demanding sa sir. Uy, ay kuha na ko anak sa di. Demanding nga, ito ba di ko kapasaran ni mo anak day. Di ka kapasal sa tisin na kong anak ko. Kaanya ka na kong anak niya. Wa kay dang baka kay ni kamera. Di ba bina? Di kauno na ng kamera sa Ay, di mo ko kapasar ka. Di ka kapasal ba patuli sa. Ipanguyab binay mo anak niya sa usa. Sabi ni Papa. Ikaw sa may mong gilangayan. Interviewin pa ni mo pa. Sa ito yun. Sa naong nga nila nakapasaroy. Ito yun ka na. Di mo nga wala na nila nakapasar na naong nga na. Layo. Ana ko lang yung buwak. Oo, lakaw dito. Sabihin naong. Nawayon. Mura gwapo. Jason! Naway sa kagwapo ka!